ang akasya ug gugma kilid sa suba. Gikan sa umaabot nga libro Magical Stories of the Ancient River, gisulat ni Ramon George Sarabosing ug akong gihubad sa Binisaya. Sa gabii ug matag gabii kung ang bulan nahikatulog, dulom ang kalangitan ug ang huyuhoy sa hangin hilom ug malinawon. Ang mga aninipot maglupad-lupad sa ibabaw o gigitik-gitik ang mga gagmay ug batang sanga sa tigulang na ug dakong kahoy sa akasya anaa sa kilid sa karaang suba sa agusan. Ganahan gid kaayo si Lola Akasya ning maong takna. Alang kaniya malumayon ug gibati niyang labaw siyang moamag daw sama sa kaamag o kasigurado sa nagtakdol nga bulan. Kung naa ang bulan, kay nganuman, maangko niya ang tanang pagtagad o pagdayig sa tibuok kalibutan. Iyang ingon sa iyang kaugalingon, murag ako ang pinakamaanyag nga buhing kahoy, og gipasalamatan nako ang gasa og kahigayunan nga gibisibis kanako ni Bathala. Samtang iyang gihayon-hayon ang iyang mga dagkong punuan o ginatiaw-tiawan ang iyang mga sanga, dagko man o gagmay, sa mga nagbuhak-hak na mga aninipot nga nagpalibot kaniya. Kitik, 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 kitik! Dali! O gitik ko namo mong tanan. Ingon sa mga gagmayng sanga sa mga aninipot. Dali! Og dakpami! Naamigasa sa inyong tanan. Tubag sa mga aninipot. Ha? Unsa man? Naghinam-hinam na mi nga makabalo. Pangutana sa gagmayng mga sanga. Sige, pagpuyo, og walay gigkanay, og sultihan mo namo, nag-agik-ik ang mga aninipot, og naglupad-lupad, patuyok sa kahoy. Samtang sila nagdula-dula, wala nila na matikdi ang pamilya sa uwak nga nagpaduol sa kahoy. Siyabaw sa mga itom nga mga langgam. Nangita silang pagkaon kay gigutom. Ang uban kanila mibatog sa mga sanga sa akasya o nagyamyam. Nataranta ang mga aninipot o mulupad na unta palayo. Dili nila gusto ang presensya sa mga uwak. Sa kahadlok, mabasin sila pasakitan o banhaan sila sa mga uwak. Nipahiyom lang ang akasya. Gipahiluna o gisultihan ang mga aninipot nga magpahulay sa iyang mas taas o dagkong mga sanga o gibuhat kadto nila. Ug ang mga aninipot misugod sa pagsayaw sa dihang nakita nila ang usa ka batan-on ug maanyag nga diwata nga nagkinto-kinto sa mga nagkayag mga dagkong gamot. Pagkamaanyag niya ug pagkaelegante, ingon sa usa ka aninipot. Ug tan-awa ang iyang pagkidlap-kidlap samtang nagagakos kang Lola Akasya. Komento usa pa ka aninipot. Unya, ang diwata ni awit samtang iyang gikuptan ang mga nagbitay nga mga orchidyas o ang mga gagmayng mga tanom. Unya, milaylay. Siyang naging istorya kanila, kapuno sa pagmahal o pagtahod. Mituyok-tuyok kaniya ang mga aninipot nga nagbisbis og mga simponiya sa mga sinag, pula, dalag, puti, rosas, bulawanon ug daghan pa. Usa ka makalingaw nga langitnong talan-awon. Hinay-hinay na matikdan sa mga uwak
ang talan-awon ubos kanila ug misud-ong sila sa katingala. Bilingkod silang naglinya sa mga sanga ug nagpunting sa landong sayaw sa diwata uban ang kinaiyahan. Kung unta, mahibalik ako sa akong pagkatao, ako gud siyang pakaslan. Ingon sa usa ka awak. O di magpakamaayong uwak na kasukad karon o ipasumbalik ka ni bathala sa imong pagkatao o basin po di ay magustuhan ka sa diwata pasalig sa mas magulang na uwak. Mamahimo mo ka na kung porsigido ka o kinahanglan na og disiplina o matinud-anong laraw dugang pa sa usa ka uwak. Sa kalit lang nakita nila ang hilabihan kadakong sawa nga nagpasaguyod sa mga gamot aron sa paglitag sa mga tiil sa diwata o ipabakol kini. Kinahanglan ako siyang luwason, miingon ang uwak o paspas nga milupad padulong sa diwata aron matugaw ang sawa. Namatikdan kini sa diwata ug milutaw kini sa taas sa akasya nga gipadalitdan sa mga aninipon. Gisamukan ang sawa o nipahawa. Daghang salamat sa imong kaayo o pagpanalipod kanako uwak. Kitawag sa diwata ang uwak ug iya kining gigantihan ug usa kahalo. Nagmaya ang mga aninipot. Dunga nila gipakayab-kayab ang ilang mga pako o gipapiskay ang ilang mga kahayag o gipalibutan ang uwak samtang madungog ang mga pasalamat o mga pahalipay. Sa daklit lang ang uwak nahimong usa ka lalaki, usa ka manggugubat, usa ka bagani. Nahikurat og nagmalipayon ang bagani, milutaw padulong sa diwata, miluhod sa iyang atubangan og gikuha ang iyang kamot. Misugot ang diwata og nagsugod silang sayaw. Sukad ni adto og sa mga musunod nga mga kagabhion, ang diwata ug ang bagani nagsige na og uban ug ang akasya nagkidlap-kidlap sa mga aninipot nga nag-alirong kaniya.